Ang mga anak sa Diyos nabuhi sa pulong sa Dios. Ang Biblia, ang pulong sa Dios, mao ang libro nga kanunay nga nang edukar kanimo sa pagbuhat sa husto ug naghimo kanimo nga maalamon sa pagdawat sa mga panalangin. Ang pagkinabuhi subay sa Biblia makapahimo kanimo sa pagsulob sa usa ka bag-ong kaugalingon ug sa pagpuyo sa usa ka takos nga kinabuhi. Tungod kay ang mga tao sa kalibutan wala magtuon sa pulong sa Dios o magkinabuhi sumala niini, sila nag-apil sa kahilayan, mga buhat nga dili maayo o kinaiya nga walay gugma, mao ang tanan nilang pagkinabuhi mahugno lamang sa kalit. Kung dili nimo ihalad ang imong kaugalingon sa pulong sa Dios, ang kalibutanon nga mga hunahuna mosulod kaninyo. Mao nga ang Dios nagsugo kaninyo nga ihalad ang inyong kaugalingon sa iyang pulong ug magbuhat sa pagka-Diosnon. Pinaagi sa pagtan-aw, pagpaminaw ug pagbuhat sa pulong sa Dios nga modala kanimo ngadto sa pagka-Diosnon. Ug sa usa ka matarong nga kinabuhi, ikaw makadawat sa gugma sa Dios, kaluwasan ug mga panalangin ug makasulod sa gingharian sa langit. Isuloob ang bag-ong pagkatao pinaagi sa pulong sa Dios ug mataw pag-usab, pag-andam sa inyong kaugalingon alang sa gingharian sa langit. Sa wala pa nimo mahimamat si Dios ansanghong, tingali nagkinabuhi ka sa lisod nga kinabuhi ug misunod sa dalan sa korap nga mga tao, uban sa kalibutanong mga higala. Apan karon nga nahimo ka na nga katawhan sa Dios, kinahanglan nga dili ka magpadayon sa ingon nga paagi. Kun masuko kamo, bantayi nga dili kamo makasala, ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Ayaw paggamit og masakit o makadaot nga mga pulong o makig-away. Hinuon, pagsulti og maayong mga pulong, makapahupay nga sama sa dugos og mga pulong sa pagpasalamat. Pagbinuotan sa usag-usa ug mapasayloon sa usag-usa. Ayaw pagkahubog sa bino apan mapuno kamo sa espiritu. Mao kini ang mga pulong nga gitudlo ni Amahan ngadto sa iyang mga anak nga iyang gipili sa wala pa ang paglalang sa kalibutan. Ang pagtul-id sa imong kaugalingon ni ining paagiha mao ang pasabot sa pagkatao pag-usab. Aron makasulod sa gingharian sa langit, kinahanglan nga mataw ka pag-usab nga matahom. Dugang pa, ang Dios nag-ingon nga kinahanglan nimong tumanon ang iyang balaod aron makasulod sa gingharian sa langit. O kung ikaw maghiusa diha sa gugma, imong natuman ang tibuok balaod. Kung nahigugma ka, dili ka magbuhat og dautan o sala. Kaning kalibutan diin ang gugma nabugnaw na. Ang Dios giusa ang mga tawo nag-iisip lamang ilang kaugalingon, pinaagi sa gugma o gidala sila sa gingharian sa langit. Ang kalibutan karon nag-antos sa mga gubat ug mga katalagman sa klima. Sa kanang panahona, si Amahan gisugo ka na makugihong magsangyaw sa bag-ong kasabutan sa pagsaylo, nga nagluwas sa mga tao gikan sa mga katalagman ug naghatag kanila og kinabuhing dayon aron sila usab makaadto dayon sa Sion. Sa dili pa mahitabo ang mga katalagman, kinahanglan nga inyong mahatod kadtong makaluluoy nga mga tao nga wala mahibalo kung kanus-a sila mamatay ngadto sa kaluwasan. Sanglit ang unod ug dugo sa Dios mosulod kanato pinaagi sa pagsaylo. Kung makakita ka og usa nga mamatay, matandog ka sa kaluoy ug magtinguha sa pagluwas sa ilang kinabuhi. Kini tungod kay ang gugma sa Dios nga naluoy kanimo, namatay sa imong lugar ug nagluwas kanimo kay nagalihok. Walay gugma nga mas sincero kaysa gugma sa pagsaylo, nga nagtudlo sa dalan sa pagdawat sa kinabuhing dayon ug pagsulod sa gingharian sa langit. Aron matuman ka na nga gugma, kinahanglan ka magpailubon ingon sa naisulat sa 1 Corinthians chapter 13.
Kinahanglan malumo ka, dili masina, hambugero, arogante o bastos. Ang dili pagtimbaya ug dili pagtubag sa usa ka pagtimbaya, giisip usab nga bastos nga pamatasan. Mahimo nimong pasayloon kini nga kinaiya sa usa ka bata, apan kung ang usa ka hamtong mapakya sa pagtimbaya, kasagaran musulti ang mga tawo nga ang ilang mga ginikanan wala magtudlo kanila sa husto. Pagdako nimo, kinahanglan nimong biyaan ang kinaiyang bata. Dili nimo pangitaon ang imong kaugalingong kaayuhan lamang, apan ang kaayuhan sa uban. Ayaw pagmaya sa dili tama o pagkalipay sa makadaot sa uban, kundili pagampo nga may kaluoy o pagpailo bisan adunay usa nga naghagit sa kasuko kanimo. Ang gugma mao ang pinakadako sa tanan. Unsaon nako paghimo niini nga kalag nga malipayon ug makapalig-on sa iyang pagtuo. Unsaon nako pagsulti nga mainiton aron mahupay siya. Unsaon nako pagtabang nga maluwas sila. Kinahanglan kanunay nimong tagdon ang uban niining paagiha. Samtang ang atong mga miyembro naghiusa sa gugma ug naghimo sa maayong mga buhat sa tibuok kalibutan, ang himaya sa Dios gipakita. Ang inyong maayo ug matarong nga mga buhat nahimong matahom nga mga bisti sa Dios. Kadto nga mga buhat nagiya sa matag tawo, nagdala og kalinaw ug gugma sa kalibutan, ug nagluwas usab sa daghang mga kalag. Palihog mahimong maayong lino sa Dios, pinaagi sa imong matahom nga mga buhat ug ihatag ang daghang himaya sa Dios. Dugang pa, palihog itudlo ang bag-ong kasabutan sa pagsaylo ngadto sa daghan, himua sila nga bag-ong mga binuhat ug dad-a sila ngadto sa gingharian sa langit.